Uban sa mga balita sa Sari 47. Lalawigan sa Sugbo pabilin nga alert level 2 hangtod sa Marso 15. LTFRB 7 mi klaro gaway kausaban sa plitihan bisan og ibalik na ang full seating capacity. Lalaki nakitaan patay sa usa ka limaw sa barangay Mambaling. Samtang 60 ka mga pulis sa Cebu City Police Office gipailam sa drug test. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa duganang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Donna Lavares Andicoy. Kini ang Sari 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, magpabilin sa Alert Level 2 ang tibuok isla sa Sugbo hangtod sa Marso 15. Kini ang gipahibaw sa tipamaba sa Malacañang nga si Carlo Nograles. Pinasikat usab kini sa nahimong rekomendasyon sa Interagency Task Force. Gawa sa Sugbo, magpabilin usab sa Alert Level 2 ang Bohol ug ang Negros Oriental. Samtang i-downgrade na ngadto sa mas gipaluag nga Alert Level 1 ang Metro Manila ug laing 39 ka mga lugar dinhi sa nasod. Apil na ang Siquijor sugod ugmang adlaw Marso 1. Samtang pagpamakuna sa mga bata nga nag-edad og 5 anyos ngadto sa 11 anyos, subli na sab nga ihunong. Kinihuman nga anaa na lang sa 200 ka vial ang nahabiling bakuna alang sa maong age group. Ang dugang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Gibutiyag ni Dr. Jeffrey Ibones, officer in charge sa Cebu City Health Department nga naa na lang sa 200 ka doses sa Pfizer vaccine ang nahibilin alang sa vaccination sa 5 to 11 years old nga mga bata. Posible karong adlaw hurot na kini tungod kay karon man nila kini gigamit ug sigon ni Dr. Ibones nga kung wala pa maabot nga dugang supply sa bakuna alang sa mga bata sa mong age bracket, mahunong na sa bang ilang vaccination. Kay numduman nga una nang nahunong sa bang vaccination alang sa 5 to 11 years old kinahutdan og bakuna apan dihang nanawag si Dr. Ibones sa Department of Health Central Visayas o Visayas Vaccination Operations Center. Mitugot sila nga gamito ng katunga sa bakuna nga gitagana alang sa second dose. Actually, ang supply mo nato national, no? Sila sa sila kibaw kung nos agad maabot. But hopefully this week maabot siya. Basta we are praying lang yun, no? And every time magsige man tag follow up sa Department of Health ug sa VVOC, muhatag naman gid sila, no? Basta naa lang yun. Muhatag naman gid sila. Iangko ni Dr. Ibones doon na epekto ang paghunong na sa vaccination. Ilabi na nga ang Cebu City usa sa mga pinakataas ng bakunahan kada adlaw sa tanang age group. But kung mawata kay ato is mga 800 to 1,000 per day man, no? Depende lang sa ato ang mateksan pod nga manunga. But kasagaran gid na niya more than 500 gid atong makuanan. Dako na siya ang dako na gid na siya nga mawa, no? Kay kung nga na mawatag duha ka adlaw, meaning mga nato 1.5 ang mawa na to, at least, no, dako-dako na siya maapektuhan gyud. Dako-dako gyud ang epekto kay we are the highest man po in terms of output sa pagbakuna. Subay niini nagkadayon si Cebu City Mayor Michael Rama nga iyang ipaabot kang Senator Christopher Lawrence Bongo, chairman sa Committee on Health sa Senado, ang concern labot sa kakuwang sa supply sa bakuna alang sa 5 ngadto na sa 11 years old nga mga bata. From the DOH National. Now, while that is a concern, I will after sa atong press con mangunta ko kay in the meantime good Senator Bongo nagkuha na siya ga kaning into certain interim sa iyang politika. So mangita ko paagi nga makontak nako si Secretary Galvez, likewise si Secretary Duque and also Secretary
bench dison para mapadangat nato ning konserna o diya sa lokal manawag tani kaning Jaime Bernardo. Gimugatan sab ni Mayora mga sa napadayon nga pagpamakuna ang gitutukan nila karon mao ang paghatag og booster shots sa mga kumpleto na sa ilahang bakuna. Base sa dato sa Cebu City Health Department ganiabot na sa 95% ang nakadawat sa first dose ug 91% ang totally vaccinated. Samtang naa na sa 112% ang mga vaccinated sa Cebu City. Decime Padilla, CCTV News. Subling giklaro ni Cebu City Mayor Michael Rama nga mao'y makadawat lang yun sa tag 5 mil pesos nga ayuda sa bagyong Odette mao kadto mga tag-iya og panimay nga nagub-an man o wa sa kalamidad. Kini samtang gusto usab masayran ni Mayor Rama kung kinsa pagkadtong wa makadawat og ayuda nga bugas gikan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Wa usab gisalikway sa mayor ang posibilidad nga basin adunay mga pangan nga kaduhana sa lista o aduna usay wa pagyud malista mo hinungdan nga gimando karon niini ang i-house to house ang pagpanghatag sa ayuda. Gawas sa Department of Social Welfare and Development mutabang usab sa pagpanghatag sa mga ayuda ang mga departamento sa Cebu City Hall. Abli usab si Mayor Rama sa paghimo og investigasyon kung si kinsa kadtong mga responsable sa dili patas nga pagpanghatag og ayuda sa mga naapektuhan sa bagyong Odette. Formal nang gitunol sa LGU sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte ang hinabang ngadto sa Kapitolyo aron matabangan ang mga apektado sa bagyong Odette. Samtang nakahigayon sab ang mga taga-LGU og bisita sa buhatan sa PDRRMO aron masuta ang mga diskarte kung disaster response ang hisgutan. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nakahigayon og bisita sa Kapitolyo sa Subo ang mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office gikan sa Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Nagpakisayod sila ngadto sa Cebu Provincial DRRMO kalabuta sa nimong pagresponde sa panahon sa grabing katalagman sama na lang sa kusog nga bagyo. Nakatunan sa disaster officer sa mong isla nga si Janus de Rafaeles nga kung mahimo magmata kanunay ang disaster offices alang sa daling pagresponde kini aron mas masalbar pa ang kinabuhi sa ubang tao. Deben ka magkaroon ng mga weather disturbances ang ubang opisina nara sa balay pero kami nagtukaw gyud 24/7 kung mahimo 24 pa. Samtang nakahigayon kini og tunol sa ilang financial assistance ngadto sa buhatan ni Governor Gwendolyn Garcia. Mukabat kini sa 500,000 pesos og nagagikan kini sa ilang quick response funds. Alang kanila dakong gamit ang gitunol nga hinabang sanglit nakita nila ang grabeng paguba sa bagyong Odette sa Sugbo niadtong Disyembre. So unta sa gamay nga financial aid namo nga gihatag diri sa probinsya sa Cebu nga makatabang usab no sa mga panginahanglanon dinhi sa probinsya. Usa ang Island City Garden of Samal sa mga LGUs lukop nasod nga nitunol og ginabang ngadto na sa mga nabagyuhan sa Subo. Buta nga gipaningkamutan sa mong syudad dito sa Davao del Norte nga makahatag sila og tabang hangtod sa ilang makaya. Gian Navarro, CCTN News. Kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu miangkon nga pabiling soliran ang insidente sa mga iligal nga pagpanagat. Syudad nagtinguha usab sa pag-establisar og dugang marine sanctuary aron pagreserba kung pagpreserba sa mga marine resources. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Padayon nga soliran sa kagamhanan sa syudad sa Lapu-Lapu ang ilegal nga pagpanagat kini magitugan ni Alex Baring, pangulo sa Lapu-Lapu City Fisheries and Agriculture Office. Matod niya nga sagad sa mga nihimo og ilegal nga pagpanagat ang mga medayura sa pagpanagat sa kadagatan sa syudad. Sagad usab kanila ang migamit og dinamita hilabi na sa mga dapit sa Barangay Ibo, Mactan, Puntay Ganyo og sa isla sa Olango. Sagad diri nga porsyon sa Inganyo, Pusok, Mactan ang mag-dynamite fishing ana gikan sa Pikas from Konsolasyon o sa Liloan. Nya do na po sa cyanide o kanang mangguba sila ng mga bato nga gipuy-an sa di kanang kinhason nga sa gitawag na kapinan.
Subay ni ini aron mapreserbar aga mga marine resources sa syudad. Tinguha usab ni Baring sa pag-establisar og dugang mga marine sanctuary sa kadagatan sa syudad. Alang kang Baring, ang mga marine sanctuary makatabang usab aron mapakgang ang mga insidente sa illegal fishing. Among gi paningkamutan nga aron pag minimize ining mga illegal fishers, atong ipaningkamutan nga kutob sa mga barangay nga kining pwede mabutangan nato og kining sanctuary, atong butangan og fish sanctuary kay haron once nga makordon na nato ang area, ang ganang mga illegal fishers magpanagan na po na kung makikita nagbuya. Samtang sila palapos si Mayor Junior Ahong Chan kanayon gahugot ang iyang pakigalayon sa Maritime Police aron sa higpit nga pagbantay sa kadagatan sa syudad. Nanantay himo nga lakangan ni Patch. So kinanglan gyud nga ila gining kinanglan mag if possible mag double time sila niini, no? Kay mo ni kontra nato kining mga illegal activities na makaguba sa ato ang kalikupan. Fox Anthony Inso, CCTNews. Samtang sa probinsya sa Sugbo, malampusong giablihan pagbalik ang Pescador Island sa lungsod sa Mualboal, human gisira tungod sa pag-igo sa bagyong Odette. Napanglantawan sa Cebu Provincial Tourism Task Force nga mabalik ang naandang kaanyag ilawom sa kadagatan, pinaagi sa gitanyag nga bag-ong atraksyon. Ato ning suruyon pinaagi ining report ni Gia Navarro. Gihimong mahinungdanon ang subling pag-abli sa Pescador Island sa lungsod sa Mualboal habagatang bahin sa Sugbo niatong nakalabayng weekend. Atol kini sa paglusad sa Dasig Pescador sa naisgutang lungsod kauban ng mga sakop sa Cebu Provincial Tourism Task Force. Sayo pa lang sa buntag, gipangandaman sa gatusan ka mga diving experts ang pagsawom ilawom sa kadagatan isip mga volunteers. Kini aron makatanom sa gipangandamang mga fragments aron maturok ang mga bag-ong corals. Butang nga gikalipay sa mga divers, lokal man o langyaw, ang giilang bag-ong atraksyon sa lungsod. Aron mas mudaghan pa ang coral reefs nga giguba human sa bagyo. There are various organic sort of adhesives which you can directly stick coral fragments to the reef, yeah, or you can do as we're doing, which is using metal sort of mesh plates or beds to physically tie the corals to and then let them grow and then cover the steel corals. Iulagway ni Department of Tourism 7 Director Shalimar Tamano nga haom ang pagbukas sa Pescador Island human gisiradan sulod sa halos 2 ka buwan. Gawas nga malingaw na makatabang usab ang mga bisita sa pagtubo sa marine life pinagi sa mga bag-ong atraksyon. So mauna, they're slowly coming in and giving joy and income to the people of Mualboal and Cebu. Sa habig usab sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7, dako og tabang ang pagpatubo sa mga corals aron daghan ng isda ang musilong. Gipasabot ni Luz Viminda Bato nga pinaagi nini mahimong permanente ang supply sa pagkaon sa probinsya. Muna siya ang relation sa fisheries and tourism. Mudaghan ang fish, manindot ang corals, daghan mo dive, so daghan tourist mo anhi. Butang ang gikalipay ni Gobernadora Gwendolyn Garcia ang hingpit ka paglusad sa mong kalihukan isip kabahin sa Odette Rehabilitation Program. Giisip nini nga usa ka higayon ang Dasig Pescador Program aron usab makabangon ang lungsod sa Mualboal. Dinha mahimong mas makahulugan alang sa atong mga divers. Tungod kay ilang pag-dive karon mapun-an man sa misyon nga ma-rehabilitate ang mga naguba ng corals. Ang ulo ni Mayor Paz Rosgoni among kalihukan, human nga kapila na kahigayong nagdiskusyon uban ang task force sa wala pa ang adlaw sa paglusad. Today will go down in the history of Mualboal as a day of celebration and unity. Kaninyong tanan, friends and guests, welcome, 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 and thank you. Lauban sa mga diving enthusiast nga malakip sa i-avail nga package ang coral planting isip usa sa ilang mga kalihukan o gitawag nga voluntourism ning pagpabalik sa mga langyaw nga turista.
Duha ka tuig human giigo sa COVID-19 pandemic ang Pilipinas. Kapin duha ka buwan usab human giigo sa bagyong Odette ang Sugbo. Hinungdan nga ang kagamhanan ingon man ang managlaing sektor nagtinabangay aron mabanahaw gayud ang turismo kansang giguba sa managlahing mga katalagman. Butang gipaning kamutan nga mabalik ang kalagsik sama na lang ning palibot sa Pescador Island aron dili lang mulagsik ang ekonomiya diri sa Sugbo ingon man ang tibuok Pilipinas. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, LTFRB 7 mi klaro, gaway kausaban sa plitihan, bisan og ibalik na ang full seating capacity. Kanaguban pang mga balita sa pagbalik sa Saire 47. Balik sa ato mga balita, gipagawas ni Governor Gwendolyn Garcia ang kamanduan nga nagbalik na sa full capacity sa mga public transport vehicles nga magbihayan sa probinsya sa Sugbo sugod karong Marso 1. Ubos sa Executive Order No. 7, mahimo ng 100% ang gidaganon sa mga pasahero apan dili mahimong manindog sud sa sakyanan. Aron magpabiling luwas, giyawag nila ang mga operators nga mag-disinfect kanunay ang sud o gamitan kini og UV germicidal light. Ipatuman gihapon ang maggamit og Provincial Public Utility Pass o trip ticket. Inspeksyonon sa kapulisan ang palibot sa matag public transport vehicle nga mangagi aron masiguro ang pagpatuman sa maong nga lagda. Samtang gibutyag ni Governor Gwendolyn Garcia atol sa iyang pagbisita sa Mualboal nga sa sunod nilang tun-an ang posibilidad sa pagbalik na sa full seating capacity ngadto sa mga tourist boat. Subay sa maong balita, gipahibaw sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7 nga magpabilin ang plitihan sa pampublikong transportasyon, kinibisan pa man og gilauman na ang pagsaka sa seating capacity sa mga sakyanan sa probinsya sa Sugbo sugod karong Marso 1 kun ugmang adlaw. Gipasabot ni LTFRB 7 Director Eduardo Montialto nga way mahitabong pag-usbaw o pagkunhod sa plitihan bisan og nadesisyonan na sa Kapitolyo nga ibalik na sa full seating capacity. Nakadawat hinuon si Montialto og pag-apilar kabahin sa pagmeno sa plitihan apan gitun-an sa Central Office ang mga musunod panglakang kabahin niini. Anaa pa sa 10 pesos ang minimum nga plitihan sa traditional nga PUJ samtang 11 pesos alang sa modernized nga mga jeep. Kapulisan miauhag sa mga dumadapig sa mga kandidato ning nagkaduol na ang eleksyon nga dili seryosohon ang ilang paglaban sa ilang mga manok sa politika. Kini aron dili musangpot sa pagpasakit sa ilang isikataw. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Dili butang sa kainit ang pagsuporta sa usa ka kandidato tungod kay wala kini kasangputanan. Kini ang tambag sa Cebu City Police Office sa mga supporters sa nakalinlaing nga kandidato sa pagkapresidente sa nasod duman usa ka batan-on ang nagpablatter sa Mabulo Police Station. Ang giingong gipasakitan sa opisyal sa sangguniang kabataan sa usa sa mga lungsod sa probinsya Sugbo. Ang mireklamo bad sa mga higala nga supporter ni Vice President Leni Robredo nga nagsulob og sinina nga color pink nga adunay pangalan sa iyang gisuportahan misulod sa usa ka imnanan nga nabutang sa Governor M. Cuenco barangay Kasambagan sa Sudete sa Sugbo. Sa diyang nakapahimutang na sila sa usa sa mga imnanan, giduol matod pa sila sa laing batan-on nga nag-inom ng daan sa sulod ug ingnan kini nga dili partisa na maong imnanan. Gitubag usab siya sa reklamante nga wala siya moadto aron mohimog political rally. Sanglit igo lang sila nga mag-bar hopping. Din hinanay tabo ang tinubagay ug misangput pa sa pagpasakitay din ang reklamante mitug-an sa mga investigador sa Mabulo Police Station nga gikwilyuhan siya niini nga may resulta sa pagkabugto siyang necklace ug misakit usab ang iyang liog. Giduol siya and then giingnan siya nga this is a non-partisan party. So, hintubag siya nga wala silang adto for a rally but buadto ra sila para mag-bar hopping. No? But later on, murag nagka-argumento sila mo to nga allegedly
giliab siya sa suspect. Si Police Lieutenant Colonel Wilbert Padilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, mitambag sa mga dumadapig sa mga kandidato nga dali ibutang sa kainit sa ulo ang pagdapig sa mga kandidato. Mato ni Padilla nga normal lamang karong mga panahon nga nagsingabot na ang eleksyon nga adunay managlahing manok sa politika apan kinahanglan nga walay relasyon nga maguba. So sa ato hangyo nato sa ato ang katawhan nga dili lang nato ibutang nga mo samputa sa panaglali sa physical nga butang aron lang pagpakita sa suporta nato sa ato ang kandidato. It's a normal process no nga kinahanglan nga ato kung do naman ganitay gisuportaran but not to the point nga makapasakita or doon na tayo buhaton nga makalapas sa balaod. Mula na mutugan si Padilla kinsa ang maong reklamante sang ligtitamagan kini nga dito lang una iduso ang reklamo sa barangay. Arnold Bustamante, CCTV News. Gipasalig karon ni Lapu-Lapu City Lone District Representative Paz Radaza nga motuman sa mga lagda sa Commission on Elections ang iyang partido nga Team Diretso. Kinihuman nga nagkaduol na ang pagsugod sa kampanya alang sa mga lokal nga kandidato nga mahitabo karon ng Marso 25. Kahinumduman nga niadtong Huwebes ang Team Diretso ni Salmot sa Peace Covenant nga gipasiugdahan sa COMELEC, PNP ug sa DILG. Si Radaza magpapili pagbalik pagkamayor din iyang makaatbang si incumbent Mayor Junard Ahongchan. Gihimakak sa kampo ni Bongbong Marcos Jr. nga nisanong na sila sa imbitasyon sa COMELEC nga pasiugdahan sa debate sa ahensya. Kinisukuhay sa unang pagpangangkon sa COMELEC nga nisugot na ang kampo ni presidential candidate pagtambong sa debate karong Marso 19. Nasayran nga human gipublikar ni COMELEC spokesperson James Jimenez ang suwat nga giingong readiness to participate si Marcos sa laing debate. Daling ni pagawas ang kampo ni Marcos og pamahayag nga may kondisyon. Base sa suwat, mutambong lang si Marcos kundi mo conflict ang schedule sa iyang mga sortes o mga rally ang debate. Samtang napuno na sab sa pagsaway si Bongbong Marcos, human nga wa mutunga sa laing presidential debate kagahapon. Sa 10 ka mga kandidato sa pagka-presidente, si Marcos lang ang wa makatunga sa debate nga gipasiugdahan sa CNN Philippines. Gani, hasta ang running mate ni Marcos nga si Mayor Sara Duterte wa usab mutambong sa vice presidential debate sa CNN ni adtong Sabado. Gani atol sa debate, giberahan sa laing vice presidential candidate nga si Waldin Bilio nga mihulagway nilang Marcos og Duterte nga pulos mga talawan og dili angayan nga butaran. Musunod, lalaki na kitaan patay sa usa ka limaw sa barangay Mambaling. Samtang 60 ka mga pulis sa Cebu City Police Office gipailam sa drug test. Kanaguban pang mga balita sa pagbalik sa Saire 47. Balik sa atong mga balita, lalaki na palga na lang nga wa nay kinabuhi sa usa ka limaw sa may sitio Lawis, barangay Mambaling ning Dakbayan sa Sugbo. Kapulisan nagtuo nga nasaypan ang biktima nga asit sa dapit diin matud pa adunay samad sa iyang lawas. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Hangtod karon padayon nga gila sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo ang usa ka lalaki nga napalgan na lang nga wa nay kinabuhi sa usa ka limaw sa sitio Lawis, barangay Mambaling. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Padilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga gitabangan og kulata sa mga standby sa dapit ang biktima tungod sa pagduda nga usa kini ka police asset sa paghiling sa lawas nini adunay mga samad dinunggapan aga na ang kunini nga usa sa hinungdan sa iyang hinanaling ang kamatayon. During the conduct of investigation, according to the Chief of Police of Station 11, gitabangan din ni kuno ngadto, no? Then it is a stabbing incident. So gitabangan ni siya ngadto sa mga tao. Accordingly sa investigation conducted by the Chief of Police, nalaan na sa din siya nga asset, no? So wala gyapon nakailanin niya nga tao. So until now, but the Chief of Police promised that they will
solve this case. Ang hepe sa Bambaling Police Station mitugan kang Parilya nga doon na sila gipang-imbestigar nga mga personalidad sa dapit nga apil sa Mikulata og midunggab sa biktima. Ang mao nga mga persons of interest kingong nagpuyo usab sa mga lugar nga mausab ang gidakdang pasakaan og kaso ngadto sa korte. Nagadi na rapod. Probably kay gialaan man siya nga asset, so ang katong mga involved sa drugs diha nga lugar. So they have, according sa Chief of Police, they have already names sa hingapil. Pila ka po sila? Wala pa ma-identify og pila gyud ka buok, but accordingly gitabangan ni siya. Kulata na yung dinunggab. Gikulata and then doon na siya isamad nga dinunggaban. Iangko ni Parilya nga ang dapit ni napalgan patay ang lawas sa biktima, ang gingong adunay daghang presensya sa illegal nga drugas. Giawhag sa kapulisan ng publiko nga kung adunay kabanay nga nawagtang nga mahimo sila nga mobisita sa buhatan sa Bambaling Police Station aron pagsusi sa hulagway sa biktima. Arnold Bustamante, CCTV News. Moabot sa 60 ka mga pulis sa 11 ka police station sa Dakbayan sa Sugbo ang gipaubos sa kinalit nga drug test sa Cebu City Police Office. Kinina ang labing unang drug test karong tuiga isip kabahin sa internal cleansing sa PNP. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Gipatawag sa kampo sa Cebu City Police Office ang 66 ka mga personel gikan sa 11 ka mga police station sa Dakbayan Sugbo aron ipaubos sa kinalit nga drug test. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilya, Deputy City Director for Operations sa CCPO, nga sa 66 sa gipatawag sa 60 lang ang mitunga sanglit ang unom gingong adunay court hearing. Gumikanini pasusi ni Parilya ang mga korte kung tinuod ba ang pangangkon sa mga pulis nga naa sila hearing nga gitambungan nga mo'y nakaingon nga wala sila makapad-drug test. Sa drug test, this is required, no? Sa tog personnel, so we have 60 personnel nga gi-undergo drug test so far wala pa man tay result, and then natay unom ka buok nga wala pa makapa-drug test, then atong gitawagan sila hang unit accordingly na ay court hearing. But we have to check on this kung kinsa gyud tong dili makapa drug test karon, and then we have to check it sa court kung nabagyan sila court hearing. Kini ang labing unang drug test nga gihimo sa CCPO karon tuiga ug magpadayon kini hangtod nga ang tanang kapin sa 1,000 ka mga personel sa Dakbayan Sugbo ang masusi kung mugamit pa kini sa illegal nga drugas. Giangko ni Parilya nga wala na sila makadungog og impormasyon nga adunay mga police personnel sa mga police station ang tigamitan sa illegal nga drugas. Apan nitong 2020 bisan wala sila makamonitor nga adunay mogamit sa Cebu, duha ka personnel ang nasuta nga nagpositibo sa illegal nga drugas nga nataktak sa serbisyo. Sa pagkakaroon, no, wala na tay mga na-receive pa nga mga personnel nga naggamit. But last year, doon naman ito yung mga nag-positive gyapon, bisag wati na dawat. So, pero mo na nga continuous ginang atuang drug test that is yearly sa tanang personnel. Kabahin sa internal cleansing? Yes, that is part of the internal cleansing. Ang City Intelligence Unit ang miila sa mga personnel sa matag police station ang kinahanglan nga ipaubos sa drug test din kasagaran kanila mga office personnel o beat patrol unit. Kung mugawa sa resulta nga adunay magpositibo mag-atubang kini nga kasong administratiba ug taktakon kini sa serbisyo sa labing dali nga panahon. Arnold Bustamante, CCTV News. Samtang nanawagan karon ang mga progresibong grupo ug hustisya sa kamatayon ni Chad Buok sa giingong engkwentro tali sa militar dito sa New Bataan, Davao de Oro. Gipaagi sa protesta ang panawagan sa mga progresibong grupo nga unta himuong patas ang investigasyon sa giilang New Bataan 5. Matud sa grupong Save Our Schools Network nga kinahanglang hihunong ang dugoong masaker ngadto sa mga nagpakabanang volunteer sama kanila nga matud pa naalaan lang nga mga militante. Kahinumduman nga usa si Buok sa mga gipangdakop atol sa giingong rescue operation sa mga lumad niadtong Pebrero sa niaging tuig dinha sa University of San Carlos, Talamban Campus. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Sa 1 Corinto 16:58 nag-ingon, usa mga minahal kong kaigsunan, barog kamo o likon o dili matarong. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayon makawang. Kung atong may bawaan ang rason nganong kita nag-alagad og kinsa ang atong gialagaran, kung atong masabtan nga ang atong gibuhat gisangon o gisugo sa Ginoo, makaalagad kita na may kaisog. Uno sa kaikag,
kalipay ug kadasig ug pagrespeto sa Ginoo ug sa tawo nga gipili sa Dios sa nga atong alagaran. Ang pag-alagad nga malipayon usa ka larawan sa pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Kini usa ka timailhan nga bisag unsa pa ang imong magian o mahiaguman samtang nag-alagad sa Ginoo dili ka matayog. Ug musalig ka nga ang Ginoo dapig kanimo aron sa paghatag og iikong kusog, grasya ug kalinaw nga walay sukot. Mga igsoon, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mo kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Donna Lavares Andikoy, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.